mga ginikana ni Ezekiel o Samantha, matong mga principal sponsors, mga igsoon ni Kristo, ilabi na kang Ezekiel o Samantha, maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon ni Kristo, ang gugma ni Ezekiel o Samantha, dili lang sugilanon sa duha ka tawo. Istorya kini sa kamot sa Dios nga naglihok sa kalibutan. Dili lang kini romance, kundi usa ka gitawag og the divine choreography. Mga lakang nga giatiman sa Dios hangtod kini miabot karon dinhi sa altar sa kabiniwon. Mga igsoon ni Kristo, nakibalo ba mo nga nagsugod ang istorya sa gugma ni Ezekiel o Samantha dito sa Mater Dei College sa ilang unang tuig sa kolehiyo. Matod pa sa ilang istorya, si Ezekiel usa ka HM student, samtang si Samantha usa ka tourism. Maigsoon ni Kristo, wala sila magdahom nga sa tunga-tunga sa mga notebooks, sa reports o klase na aday nagtanaw sa ilaha way lain kundi ang langit. Usa kuno ko ka ordinaryong adlaw diha sa ilang classroom, usa ka sugsog gikan sa mga classmate nga nagingon, bagay lagi mo. Umaigsoon ni Kristo, matod pa, tungod sa maong sugsog, nagtubo ang binhi sa gugma, nga karon atong masaksihan. Paglabay sa panahon, nadugangan ang mga istorya, nadugangan ang mga katawa, mga kalipay o mga paglaon, hangtod miabot ang adlaw nga si Samantha, nga nagsalig, pero namutanda sa mga panghitabo nila. Si Samantha nangutana, unsa may tawag nato ani Ezekiel? O si Ezekiel sa walay pagduaduha mitubag, aw samad pa man di ay uyab na ta. My dear friends, very simple, diretso, walay drama, pero ang Ginoo mismo ang naminaw. Kaya ang pinakadindot nga yes sa gugma, dili ka nang gisulat sa papel, kundili ka nang gisulat sa tinuod nga kasing-kasing. And this yes is a yes that says, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish till death do us part. Maigsoon ni Kristo, September 29, 2016, nagsugod ang ilang istorya sa gugma. Siyam katuig nga dili perpekto, pero tinuon. Siyam katuig nga uban ang pagtuon, pagsabot o pagampo. Ug sa siyam katuig nga panauban, wala gayod mo buhagay, wala magbulag. Ezekiel ug Samantha, ang inyong gugma wala nagsugod sa kalit, o wala pod napalong sa hangin. Kay kung auban nagbuwag tungod sa kakapoy, kamo nagpabilin tungod kay nakatunan ninyo unsaon pagbarog sa mga saad sa gugma. Kay lagi ang gugma dili lang kahayag nga nagadan-ag, kundili kalayo nga gikinahanglan bantayan. Ug kamo gipakita ninyo nga ang gugma nga gisan-at sa Ginoo, gisalig sa Ginoo, dili gayud mapalong bisan unsa ka kusog sa hangin. Umaigsoon ni Kristo, kinsa ba kunoy makalimot sa adlaw sa Mater Dei Foundation Day, dito sa usa ka booth nga gitawag nila wedding booth. Dito silang duha nagpa-picture
nagpakasal-kasal, nagkatawa lang. Apahan ang Dios seryoso. Kaysa dihang gipatukar ang kanta a thousand years. Murag ang Ginoo mismo miingon, kining duha ako na kining andam alang sa usag-usa. O karon maigsuon ni Kristo, ang duha ka tawo wala na magdula-dula sa wedding booth, kundi tinuod nang nanumpa sa altar sa kaminingon. Ang ilang kanta sa una 1,000 years, karon nahimo ng pag-ampo. A prayer nga nag-ingon, I have loved you for 1,000 years, and I love you for 1,000 more. Again, ang tinud nga gugma dili mahadlok sa panahon. Kaya ang gugma nga tinud-anay nagpabilin bisan pa sa pag-usab-usab sa adlaw, bisan pa sa pagkausab sa panahon, o imusab bisan pa sa pagkausab sa kinabuhi. Ug karon, Ezekiel ug Samantha, inyo nang gihimo nga realidad ang inyong propesiya dito sa wedding booth. Inyo nang gihimong realidad ang inyong theme song, 1,000 year, dili na kini kanta, kundi pagsaksi sa gugma sa Dios nga walay katapusan. Samanta ni Ezekiel, ang tinud nga kasal, dili lang panag-uban sa duha ka tawo, kundi panag-uban sa duha ka kasing nga gibugkos sa presensya sa Ginoo. Ang inyong panaghimusa karon mao ang selyo sa langit sa inyong siyam ka tuig nga panag-uban. Apan hinumdumi, ang gugma dili lang kalipay, usahay ang gugma sama sa krus. Kinahanglan adunay sakripisyo, kinahanglan magsakripisyo, kinahanglan sabton, kinahanglan pasayloon. Apan diha man pod sa krus nataw ang kaluwasan. Busa diha pod sa inigugma ipanganak usab ang presensya sa Dios. Ezekiel and Samantha, please do remember, love is not measured by how happy you feel, but how willing you are to serve. When you wash the dishes, when you forgive in silence, and when you stay, even when it is hard. Samantha and Ezekiel, that is the purest form of love. Samantha ni Ezekiel, ang inyong makamot karon sa paghawid sa usag-usa, di lang inyong kaugalingon. Kamo na ang makamot sa Ginoo nga nagatabang, migunit sa gitawag og gugma. Ang inyong mamata karon mao na ang mamata sa Dios nga nagatan-aw sa katawhan nga iyang gipanalaginan. O ang inyong mapulong, oo, mao na ang pinakatamis na amin sa inyong kinabuhi. Ezekiel o Samantha, ang inyong kasal karon dili lang paghuman sa siyam ka tuig, kini sinugdanan sa walay katapusan. Ang Ginoo karon nagaingon kaninyo, mga anak, Ezekiel o Samantha, ang inyong gugma akong gihupayan, ang inyong makamot akong gihigot, ang inyong mga luha ako nang gihimong mga binhi sa kalipay, o ang inyong panumpa ako nang gihimong awit sa langit. Samantha o Ezekiel, kung maabot ang adlaw nga murag kapoy na, kung maabot ang adlaw nga murag layo na kamo sa usag-usa, hinumdumi lang ang Mater Dei, hinumdumi ang klase, hinumdumi ang panugsug, hinumdumi ang wedding booth, hinumdumi ang kanta, 1,000 years.